Subsub na ang preparasyon nga gihimo sa Mandawi City sa mga dagkong kalihukan nga mahitabo sunod semana. Moong gilauman nilang matunga usab ang deployment sa mga personnel nga ilan ang gipangandaman. Ano ang report ni Nico Sereno? Bisan kun holiday, busy sa pagpanglimpyo sa sidewalk sa Uano Avenue, kini mga taga-Department of General Services o DGS. Gisigurong mahipos ang mga basura ug hugaw nga nakatambak sa daplin. Dayon gikarga sa nagpaabot nga truck aron ma-dispose og tarong. Matud sa mga personnel, gitahasan sila ang maong stretch sa kalsada ang malimpyuhan. Ang maong dapit, parte sa rota nga hayan kaagian unya sa mga delegado sa ASEAN Summit nga himuon sa Sugbo. Samtang mabantayan sab nga natabuna na ang pipila sa mga graffiti o vandalismo sa Mandawi, labi na sa agianan nga rota. Napintala na kini nga parte sab sa pagpangandam sa syudad sa ASEAN Summit. Sa ubang mga lugar nga nasuroy sab sa GMA News, parte gihapon sa posibleng rota sa mga delegado sama sa Maidan DM Cortez, gipamintala na sab ang hugaw sa mga kural ug mga bungbong. Ang clean-up operations gihimo sa syudad kaabag ang mga volunteers. Sa ubang lugar, dili hinuon ang intiro kural o bungbong ang gipintalan apan katurang hugaw nga gitabunan. Matud sa syudad, ipadayon kining ingon-ani nga pagpanglimpyo. Ato lang pong sabton, mga volunteers ba ang nagtabang. Siguro with time. Pero importante na decision 2 months ago nga involve ang mga community to. It will be a sustained effort. Sunod semana dungan sa pagpahigayon sa ASEAN Summit hosting sa Sugbo, mausab ang selebrasyon sa piyesta sa syudad, maong doble ang preparasyon sa Mandawi. ASEAN is really number one because you are dealing with heads of states coming to or passing sa Mandawi. So, kinahanglan nato i-secure. So, that's the big challenge. Then the fiesta. Okay. 7 and 8 are the hype of the fiesta activities. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.